Okay na, sir. Okay na. Hala, mga higala, pasilo ang naputol ng sadmi. Kami diri ready, pero unsa o man among computer nga ambot nagkatiguang na basab ni. Sa ato ba? Ang kuyaw na ini, tiguang ang nag-broadcast, tiguang na sa mga computer. Bitaw, hinaot nga inyong hisabtan nga technical ang diferensya. Mauna nga naputol tag makadiot. Di na lang may ang ako na lang panghinaot lang ko nga kadtong mga nakasugod na to kaganina pagpaminaw naa pa untain taon karon nagsunod gihapon nakasunod gihapon ining atong programa o gibiyaan nato kaganina ang mahitungod lagi sining gitaho sa PNP sa gi-report sa Philippine National Police nga pagka may abot ni 29 ang nauyamot ang namatay ni adtong miaging barangay ug iske eleksyon. Niya ang atong giampo lagi nga bawa maputol na unta na di na unta na mahitabo sa sunod nga eleksyon kay duha ra bala ni katuig ang termino karon sa mga nanaog karong 2025 eleksyon na sab. Ug manghinaota nga kining nang hitabo karon niining miaging eleksyon dili na unta mahitabo pag-usab nga wa na untay kinabuhi in taon nga mausik gumikan lang sa tingguha nga magpapili sa usa ka barangay nga ulagi unta ang serbisyo ra man atong ika-offer gawas tingali ni atong uban nga mga barangay nga dagko gyud kaayo nga dunay inon taba dagko sa ang ilang mga honoraria ug unya dunay mga lain nga mga panginabuhi mga kalihukan sa pangwarta ang mga manaog mo usab nay rason tingali usahay nga dunay mga kaigsuonan nato dunay mga barangay sa na mga progresibo nga syudad progresibo nga munisipyo nga mo dili mahadlok nga inon ta musugo pagbuhat og dautan nga ngadto sa ilang kontra tungod lagi kay may gi-interes man siyang negosyo o unsa ba diha sa maong barangay. Mao nga manghinaot nga maputol na no. Atong iampo nga mausab na gyud kanang batasana ug dili na mahitabo sa sunod nga piniliay. Okay karon sunod nga atong hisgutan pagkakaron mao kining naghisgot man ta kagahapon. Mahitungod lagi ni anang 20 pesos nga presyo sa bugas ang kilo. Ug unya na gibaligya may gipamaligya na magkukuno ni ini diha sa probinsya sa Sugbo. Ug usa ni ini ang lungsod sa ang syudad ang lungsod sa Talisay ang Talisay City ang syudad sa Talisay usa sa mga nagpasiog na niining pagpamaligya og 20 pesos nga presyo sa bugas per kilo. Ug unya kuan lagi sibo sa parehas sa giingon ni Kongresista Joey Salcida nga dunay subsidiya. Ang di gyud na mao ang tinuuray nga presyo unta sa bugas pero gibaligya og barato pero dunay subsidiya, dunay gitabang ang national government ba o di ba ang probinsya o ang syudad ba. Pananglitan ang sa Sugbo sibo sa nakuha nato nga impormasyon kagahapon gani mao nga ato din gihisgutan pagkakaron tungod kay lagi tinuuray daw na gibaligya nga mga 20 pesos nga bugas dito sa probinsya sa Sugbo pero subsidy dunay subsidy nga gihatag sa ato pa ang nipuno unta kung ang presyo 40 ibutang nato 20 ang baligya ang nagpuno sa 20 mao ang naghatag sa 20 ang naghatag sa subsidiya mao ang probinsya nga gani murag ambot mura magiingon nga gipahunong kuno na sab ni Gobernador Gwen Garcia kay sa kadaghan sa mga kaigsuonan tang mamalit daw na makahidakong pundo may budget makaha ang mga munisipyo
pay budget makaha ang mga syudad o mga probinsya nga daan para nga ipuno sa hinunta sa para ihatag ang subsidiya ni anang bugas nga gipabaligya sa presyo nga 20 pesos per kilo. Dinhi sa ato tingali abot lang wa kay tamasayon kay tingali ang ato sang mga opisyales dinhi sa syudad doon na say gigahin nga pundo ang atong mga ang konseho kung sa konseho sa syudad doon na bay giaprobahan nga kantidad para itabang nga subsidiya itabang aron nga ang atong mga pobreng kaigsuonan sa Urbo makapalit og 20 pesos nga bugas ang kilo. Wa tamasayon ni ana. Okay, karon sunod nga atong hisgutan nining tinagsip nga balita mao kining presyo sa asukar kay mitaas milling season man unta ron karon pero nganong mitaas man kuno kining mitaas man ning presyo sa asukar ambot dinhi sa atong merkado wa pa kaayo ko masayod kay gawas og dunay manawag nato mutix nato og tagpila ba gyud ang kilo sa brown sugar sa white sugar kay matud pa sa SRA sa Sugar Regulatory Administration sa ilang pamahayag nga gibuhian karong adlaw nga murag mitaas kuno ang presyo sa asukar. Mitaas ang presyo matud pa sa SRA. Nga unta mura ang dili kuno ni angayang moabot gani gatos ba to. Oh, 85 ra kuno per kilo unta. Pero ugway baligya og 85 mapugos gyud tingali gyud kung ikaw nanginahanglan og asukar kinahanglan maginsad ka nga mopalit gyud bisag mahal-mahal na para sa imong negosyo mao nga hinaot unta nga kining tanan nga mga nanghitabo pagkakaroon labi na dinhi presyo sa asukar makontrolar ni ambot daw na bay SRP kung suggested retail price mahitungod niini ang atong panghinauton nga mapugnan yun kadtong mga uban nga mga kaigsuonan ta nga nagpataas sa presyo labi na gyud ining sa asukar nagkikinahanglan kayo sa mga negosyante nato nga mga gagbay kanang mga gipamaligya nga ice water o unsa pagkaroon diha nga mga baligya nga ice candy ug uban pa nga nakinahanglan gyud og asukar ug unya makaligaw mo mga bata no. Okay. O ni ay nindot sad nga balita ambot og mapatuban ba ni nga way paggalaw way increase sa presyo sa LPG maunay karon na ining buwan sa Disyembre pero dunay pero kay pag-abot kuno sa 2024 pag-abot sa Enero dako kayong posibilidad nga mo increase ang presyo sa LPG. Pero pagkakaroon ni ining buwan sa Disyembre, wa pa kunoy way paglihok sa presyo. Mauray milihok ang mitaas o gamay ang fuel no. Pero ang LPG murag wa kunoy paglihok, way paggalaw sa presyo sa LPG. Umunya niya pa. Mura nahurot-hurot na ni ang atong mga gihisgutan di ay mga tinagsip sa balita nga atong nadawat pagkakaroon. Dili unya ambot tinuod ba kanang duna na say bag-ong sakit nga namatikdan kuno dito sa China nga naobserbahan sa atong Department of Health. O unya kadto ra bang COVID dito tugikan nila sa Wuhan. Muna nga magbantay ta to unsa ba toy nga wa kayo nako makuha og unsa toy gitawag nila niining bag-ong nga sakit nga namatikdan dito nga dito madiskubrihi sa China. Manghinaot pa nga maistrikto og gamay sa ang atong mga taga Bureau of Immigration
ang Bureau of Customs o ang mga labi na gyud ang Bureau of Immigration lang sa mga mga mobisita dinhi labi na kanang gikan sa China tag aron kalikayan sa bintawon nga mahasuo dinhi kining gikahadlokan nga bag-ong sakit nga namatikdan kuno dito sa China. Mao ni nga ato ning bantayan. Ako na naniguro ko paghisgot ini pagkakaroon bisag wa kay ko makakuha sa unsa batoy nga niini. Basta kay dunay bag-ong namatikdan nga sakit sa China, no nakaingon ko pasila no bapareha sa COVID didto ra banto gikan nila ug unya wa ta kasabot nga didto na di ay ang COVID di grabe na sa China ug wa mapugi ang mga Chinese nga mingarin sa ato sa misod sa Pilipinas nga maoy sinugdanan nga nanakod og midaghan ang naapektuhan sa COVID din sa Pilipinas. Manghinaot nga kini bag-ong sakit nga namatikdan dito sa China dili sabunta makaabot din sa atong nasod. Okay, nahala mga kaigsunan mutikang tagba laing hisgutan karong buntaga na kay nahuman-human naman nato ang unsay nga ining paghisgot ang mahitungod sa mga tinagsip sa mga balita karon. Sayod naman mo ug unsay mga nagunang kalihukan sa atong nasod pinaagi sa tinagsip sa balita nga atong gihisgutan. Kagahapon ihisgot ko og gamay mahitungod lagi niining ang gobyerno nato ug ang mga communist nga rebels nagkasabot nga magsugod og bag-ong negosasyon aron nga maputol kining kinibing dugay na kaayo nga armed conflict. Ug unya dunay taas nga paglaom ang nga makakabot gyud ta og kasabutan nga mutapos niining kagubot entry sa komunista dinhi sa atong nasod. Og matod pa dire no ang Marcos administration ug ang National Democratic Front sa Pilipinas ang political wing sa communist insurgent nagkasabot nga in principle nga dunay peaceful resolution niining kagubot lagi labi na kini gisugdan ni adtong Nobyembre 23 ug gipirmahan didto sa Oslo, Norway. Matod pa diri sa joint statement dated ni gipirmahan ni adtong Nobyembre 23. Ug unya giingon diri cognizant of all serious socio-economic environmental issues and the foreign security threats facing the country, the parties recognize the need to unite as a nation in order to urgently address this challenge and resolve the reason for the armed conflict. The statement formally called the Oslo Joint Communique gitawag og Oslo Joint Communique. Sa lakton, pagkalami man ini, pagkanindot man ini og matuman yun. Kay kinsa bagoy gusto og kagubot. Nga imbis mo tutukan nato ang mga kaayuhan, mga proyekto para sa labi na gyud para sa kaayuhan sa mga pobre tao natong mga kaigsuonan Pilipino. Maari naman hinuunta magsulbad niining kagubot nga usahay manghitabo sa nagkalain-laing dapit sa nasod. Mao nga kita naglaom nga kining kagubot entry kung kining resolusyon nga maghisgot mahitungod sa conflict sa kagubot entry sa gobyerno o sa National Democratic Front masulbad yun. O ngunya, human sa akong paghisgot kagahapon, mahitungod lagi ni ini nga kasabutan nga dunay agreement, dunay mitex dayon nako yun pagkahuman sa programa nga maingon nga unsaon man nga gitawag na sa panahon kuno ni kanhi presidente Digong Duterte, Rodrigo Duterte, giputol naman ang
tinguha magsabot, magkasabot. O gani, gibunyaga naman kuno o nga terorista ang mga membro sa NDF, ang mga NPA nga mga terorista. O niya, sibo ni ining atong napunit nga balita sa kagahapon, no? Atong Miyerkules. Giingon din matod pa ni Galvez, ni kini si Carlito Galvez nga maoy presidential peace advisor. Matod pa dire ni Galvez, ang government ug ang NDF nagsugod og bag-ong negosasyon sa ato pa kadtong giputol nga negosasyon sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Giwa naman lang ito, kini kuno karon matod pa ni Galvez, kini si Carlito Galvez nga maoy kining advisor, presidential peace advisor ni Bongbong Marcos. Matod pa ni Galvez, kini kunong kasabutan, kini gisugdan nga bag-ong kasabutan, bag-o kuno ni nga kasabutan. Matod, according to Galvez, the government and the NDF are starting a new peace negotiation and resuming the one that was stopped under previous administration. Sa ato pa katong gihunong, ilan ng i-resume, sugdan, bag-o kini. Resumption is different, matod pa. When we say resumption, it was interrupted. Here, we will start anew, matod pa ni Galvez. Despite the breakthrough, security forces will still conduct their enforcement operation against the rebel. As Secretary Galvez has said, there are preliminary exploratory talks and all programs, security law, enforcement program of the government shall continue, Defense Secretary Gilbert Teodoro said. Sa ato pa, samtang nag-istoryahay, samtang dunay peace negotiation nga gihimo interest sa NDF o sa government, kadtong mga kalihukan sa gobyerno nga kalihukan sa gobyerno batok sa kalihukan sa mga NPA, dili sabdi hunungon padayonon matod pa ni Defense Secretary Gilberto Teodoro. O unya matod pa dire, the military and police welcome the development, saying it would allow them to focus on other security concerns. Tinuod na, no? Imbes arita magbantay sa sige kagubot, magbantay noong ta sa uban pang mga kalihukan, kaya matod palagi sa mga taga-military, sa military forces o sa police, maayo kuno kini nga development dako kayo dig matabang nga inyon ta makapokus sa uglaing kalihukan ang atong mga kasundaluhan ug atong kapulisan. Imbes itutok ngadto sa pagukod sa mga siaw-siaw nga mga gihimo sa mga komunista sa atong nasod. O siya manghinaot lang ta nga ang duha ka grupo kining mga negotiator sa grupo sa NDF o sa atong kagamhanan sincero nga motuman sa unsa may ilang agreement o unsa may ilang gikasabutan. Kay para nako mura ra bag adunay grupo sab sa NDF, no, nga matud pa dire NDF spells deception. Tanawa lang, nagsugod, nag-istorya padanggani, plano padanggani ni doon na mga pagduda nga gihimo, nga doon na mga pagduba sa mga grupo sa NDF, sa National Democratic Front, nga mura mag nakamatihkod, nakabaho kung sila nagdesipsyon. Matod pa diri, while welcoming peace negotiation for peace para sa kahusay o entry sa government o sa NDF, President Marcos offer amnesty to armed rebel groups
through Proclamation 404 mura kunog gipaluyuhan og deception purag paglibong unsay eksakto nga kahulugan sa in English sa deception murag deception unsa ba gyud eksakto nga termino niini murag nanlimbong maingon ana matud pa sa statement sa NDF said Proclamation 404 appears to be a tool of coercion rather than genuine effort to foster peace. Na kanawa na wa pagani pagsugod pa lang gani dunay pamahayag da antang mga membro sa NDF nga kining proclamation sa ni presidente Bongbong Marcos nga murag amnesty nga ihatag kuang kuno ni mura kunog kahiman gigamit nga kahibanan pag-coerce imbes genuine effort para sa kahusay o kalidaw. Unsay coercion nga gi-offer ba lang gi-offer ba nila araman nila pagdawat o dili ba ug unya paghangyo nga imbes mauni ug do naman siya wa maayo ni sa mga probisyon unya niining kasabutan o niining sa amnesty nga gi-offer sa presidente, mahimo man tingali silang makahangyo. O kunya ato na ginentiwasyon. Matter pa dire sa NDF, instead of creating environment conducive to peace, it reeks for deception intended to force the revolutionary movement to surrender. Lagi gyud sila musugot kay doon naman sa gawi baga kay suunan nato nga labi na gyud kini mga dagko nga mga leader ni nila sa NDF parehas niya itong anhing Jose Maria Sison nga leader pero tuara siya dito sa gawas giunsa man to niya dito ngano giunsa man niya pagkabuhi dito sa may ang trabaho mao nga kini sang akong gituhuan ba nga kini sang ubang mga leader niini pagkakaron nga imbes mo kooperar niining kay dong naman say uban nga mga membro sa NDF nga gusto na gyud og kahusay. Kay gani do na may daghan nga mga membro sa matawag nato sa communist movement nga ni surrender na kay gikapuya na sila dagan-dagan dito sa bukid. Ug unya ang ila ra bagyod in taong pirming mapiit dito nga kalagmitan maduol nila mahangyo o di bahadlokon nga pakontributon paamuton para sa ilang kalihukan ang mga kaigsuunan tang kabus rasab sa bukid. Mao nga manghinaota nga wa pa man mahuman nga mga programa gisugdan pamalani kining plano nga lagi mahunong na kining kagubot sa nasod. Excuse me. Gisugdan pamalani manghinaota nga kining negosasyon karon entry sa NDF o sa local government o sa atong kagamhanan magmalampuson unta. Ug unya kadtong mga pagduda sa uban dili lang usa karon dili patingali karon ang eksaktong panahon nga mogawas ato usang tan-awon kung ang unsa may kasabutan maimplementar ba sibo sa tuyo ug tumong. Pero kung makita nga human sa mabuhat ang kasabutan, human mabugna ang kasabutan, apan wa tumana, di ka patingali. Kaysa pagkakaroon ng wa pagali kasabutan, daghan na silang mga pagduda. Nga coercion, o unya murag gilipat nan limbong o unsa ba ang administrasyon, din nagtuo ko nga dili makakabot ang medyo nagduda ko doon na makabot nga maayong resulta kining maong negosasyon kung dunay daan ang pagduda ang pikas. Hinaot sa bunta nga kining uban kay doon naman ko say uban diha nga mga leader nga maoy nagpahibungos. Unya ang gipahimuslan kanang gagmay in taon kaayong mga membro nila. Kaya doon na may mga leader nga perting haya-haya.
Labi na doon naman ko kini ilang grupo, doon naman sa kuno gidawat god ka mga sa mga tabang ambot og diin mga negosyante ba ning mitabang ug unsa kining grupo taga sa lain ba ning nasod kining mga kontribusyon nganong nagpadayon kining kalihukan sa kagubot kung communist activities dinhi sa atong nasod tungod kay doon na may nagpidance nila ay malalim ka bagod nga magsuro tuwa karas bukid. Unsa may imong paghinab usahay makapagduda ta nga giunsa man nila. Ug way kontribusyon kinsa ning nag-contribute mao sab tingali atong hangion nga mohunong na mo ayaw na intaw na sige ninyo hatag aron nga mahauli ang kahusay ug kalinaw nining atong nasod. Kay gawas lagi nining uban nga gumikan sa kagubot, nahayahay sila. Sa ato pa, out of the misery sa atong uban nga magkaigsuunang kabos, dunay uban nga hayahay o malipayon. Sama ni atong anhing Jose Maria Sison. Si dinhi dagandagan ang iyang mga membro, nagkalisod, pero siya dito hayahay, kay dito man siya sa gawas manginabuhi. Kinsa may naghatag kaniya dito, kinsa may nagpinan sa iyang pagpuyo dito. Mao nay pangutana nga angayan sa untang tukion nining uban nga mga membro ni ilang kalihukan. Balikon ko manghinauta nga kining negosasyon entre sa gobyerno ug sa National Democratic Front makaabot og inyong ta magbalampuson unta ug mahimo na kini nga sinugdanan sa kahusay ug kalinaw sa atong nasod. Wa na unta ning kagubot nga matag karon og unya atong mabatian dinhi sa ato sa Region 8 ang atong kanagmitang mabatian dito sa Samar nga dunay giambos nga mga sundao dunay nagamatay ug uban pa sa lakton nga pagkasulti kini isang grupo pagkakaron parehas ni anang nahitabo karon sa Sugbo ug tinuod manggali kining gibalita nga atong napunit nga napatik sa Priman nga ang mastermind nga di ay ni atong tulis dito sponsor sa Sugbo ni atong Sabado sa Oro Sugbo Pawn Shop Jewelry Store diha sa Colon Street ang nanguod ay kuno niini matod pa sa balita nga atong nga gipatik sa Priman, matod pa ni Colonel Ireneo Dalugdog, ang Cebu City Police Office Director, nga matod pa ang kuano ang ilang gi report nga ang nango niini kuno sa maong tulis usa ka taga Argao Cebu. Og unya ang mo'y mastermind og ilan nila nga si Jigger Giberola nga kanhi political prisoner ug town councilorial kandidato ni pagkakonsihal di ay dito sa Argao ug lumulupyo sa barangay Gutlang Argao. Matod pa dinhi nga kini siya di ay maoy gitudlo nga mastermind nga usas gidescribe siya sa mga military nga opisyal sa communist sa Central Visayas Regional Party Committee. O gani usa sa high profile personality nga mibisita kaniya kanon niadto dito sa Cebu Provincial Detention Rehabilitation Center mao si former bayan muna Congressman Sator Ocampo matod pa ni Dalugdog. Sa lakton tan-awa lang. Dako nga leader sa unsengan ining komunistas party sa nasod maoy usa sa mga maoy mastermind unya mastermind ni atong tulis dito sa jewelry store sa Uro Sugbo Pawn Shop Jewelry Store sa Colon Cebu. Tan-awa lang. Ngano man nga
ang usa ka leader sa usa ka group Communist Party excuse me mo may gitudlo nga mastermind kana tungod kay kuwang sila sa funding wa sila gahin wa sila pundo nga gigamit wa sila pundo nga salapi mao nga maingon lagi ako miingon ako ug ako kining usbon nga mas maayo unta nga kining negosasyon karon interest sa gobyerno ug sa NDF kining ilang peace negotiation magmalampuson unta aron sa matapos kining kagubot nga usahay pasiugdahan sa mga komunistang grupo dinhi sa atong nasod. Nahala ato ng biyaan ug unya ni ay akong na punit sab nga kulom nga buot sad na kong pasawan sa dili patamatapos ining atong tulumanon. Kini mahitungod nga naghisgot banta kagahapon nga wa na ang Smartmatic wa na gyud wa na kahigayonan nga maka-appeal pa nga maka-intra sa bidding sa unsa man nga mga ekipo nga paliton para sa eleksyon. Kay lagi kaha ang Comelec nakamatikod nga dili gyud mawa ang pagduda sa katawhan kung ma-appeal pa ning Smartmatic. Gani makaingon ako nga manghinaot sabta nga kining desisyon ni Chairman Garcia sa Comelec dili na unta mausab. Kay no less than sa ako na laging giingon og akong badikod bisan si kanhi presidente Digong Duterte miingon man gyud nga ayaw na ng Smartmatic kay limbungan. Bisan si karon presidente Bongbong Marcos mausad gihapoy pong sa dihang napildi siya pagdagan niya pagka-vice presidente sa panahon nga nagipildi siya ni Leni Robredo. Matod pa niya ang Smartmatic lagi kuno dili maantigong muihap. Dan manghinaot lang ta nga kanang desisyon karon ni Garcia, ni George Garcia, ang chairman sa Comelec, di nagyud ba usab aron mga bag-unang naong sa mga kompanya nga dunay mga equipment nga gamiton panahon sa eleksyon karong 2025 o 2028 manghinaot ta nga mga bag-una ug wa nay baho sa Smartmatic. Kay niya say kulong ni Leo Lastimosa nga ako ni gustong pasawaan sa atong mga kaisunan. Kay baton pa niya diri no sa iyang kulong sa arangkada. Karong wa na ang Smartmatic mo iyang title ni iyang kulong sa guwa karo ni adtong kagahapon Nobyembre 30. Og unya ato ning basahon kay Bubo Raman. Matud pa niya karong gidisqualify na sa Commission on Election Comelec ang Smartmatic sa subasta pag-supply og vote counting machines ug automated election services sa local ug nasudnong eleksyon sa Mayo 2025 mas daghan ang mga pangutana nga angayang tubago nilang Comelec chairman George Garcia ug kaubanan ug mga kauban sa ato pa ang iyang mga komisyoner. Matod pa rin, unang pangutana, unsa may aktual nga kalapasan nga nahimo sa Smartmatic nga mauray na kadaog nga supplier sa tanang automated election sukad sa 2010. Sukad sa magiday ni atong 2010 sa 2010 kinira gidi ay sila sa ang Smartmatic ang kanunay makadaog sa nga supplier sa tanang automated election sa tanang automated election sukad ni atong 2010. Ikaduha, matud pa diri, unsa may mga implikasyon sa diskwalifikasyon sa Smartmatic sa kaligdong sa nagaging mga eleksyon, labi na sa eleksyon presidensyal sa Mayo 2022. Duha na kapangutana.
Sa akong pagsuwat niini, matod pa ni Leo Lastimosa, wa pa isulti ni Garcia unsay rason pag-disqualify sa Smartmatic sa subasta sa 18.8 bilyones nga kontrata sa mas modernong automated election system sa 2025. Iya hinuong giklaro nga ang diskwalifikasyon dili tungod sa petisyon sa grupo ni retired General Kanhe Secretary Eliseo Rio Jr. sa Department of Information and Communication Technology. Klaro nga nagdikay si Garcia sa komplikasyon nga namugna sa nga mamugna sa pagpatigbabaw sa petisyon nilang Rio ug kaubanan mapahamutang sa pagduda ang kalehitimo sa mandato ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Okay, kadiyot lang kayo. Unya, matong pa diri. Posibleng gamiton sa Comelec nga rason sa pagsalikway sa Smartmatic mao ang iskandalo nga naglambigit ni kanhi Comelec Chairman Andres Bautista kinsa gikiha sa Estados Unidos tungod sa giingong 1 billion nga suborno nga iyang nadawat dayong eleksyon niadtong 2016. Sus, ang chairman kini ay si Andres Garcia o Andres Bautista. Tinuod mo ni chairman sa Comelec niadto. Gikiha na ikono dito sa Amerika tungod sa giingong 1 billion nga suborno nga iyang dadawat dayong eleksyon niadtong 2016. Pero wa nganli ang Smartmatic sa kasong gipasaka sa US Department of Homeland Security. Bisan kung ang mga detalye sa kiha nitakdo sa kumpanya, kinahanglan siyang ipasabot kung nakumbinser ang Comelec nga gisupordahan sa Smartmatic si Bautista unsa may implikasyon sa kaligdong sa eleksyon sa presidential sa 2016 nga nadaog ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Hangtod karon, wa pa matarong pagtubag ang mga pagduda nilang Rio o ubang IT expert sa kadudahang transmission sa vote counting machine ngadto sa server sa Comelec sa eleksyon sa miaging tuig. Musamot pagayon ang pagduda bisan unsaon pagpasabot sa Comelec ning ilang pag-disqualify sa Smartmatic. Doon na hinuong ko'y nailhang mga politiko nga nagsugod nagpangandam sa eleksyon sa 2025. Nadasig kay nakumbinser na naunta nga wa sila'y dag-anan umaabot ng eleksyon kung dumalahon gyapon sa Smartmatic. Sa ato pa, tungod ni ini tungod ni aning wa na di na maka-appeal pag-appeal sa bidding sa paliton nga bag-ong mga ekipo para sa eleksyon sa 2025. Daghan ka kuno matud pa ni Leo Lastimosa, dunay na ilhan siyang mga politiko nga nangandam na para sa eleksyon 2025 kay nadasig sila nakumbinser na unta sila nga wa sila dag-anan sa umaabot nga eleksyon kung dumalahon gihapon sa Smartmatic. Sa ato pa kadaghanan sa mga magpapili nahadlok mga kandidato unta hadlok gyud ay nga managan sa sunod nga eleksyon kung naa gihapon ang Smartmatic. Higala ako ning hisgutan kining suniwat ni Leo Lastimosa sa iyang kulom arangkada nga napatik sa Priman kagahapon tungod kay medyo dunay implikasyon ini sa laktog nga pagkasulti katong mga pagduda sa uban nga dunay mga milagro mga inunta dunay mga nanghitabo nga medyo kadudahan ang
resulta sa eleksyon sa nangagi sa 2016, 2022, mga yun ta makaingon ko nga sa laktod ka ang uban hinuon why pagduda ni adtong pagdaog kuno ni Presidente Digong kay murag kuang kadto inyong ta ambot lagi sab kay siya pa magani tayo ingon nga limbungan ang Smartmatic. Sa ato pa why ug do na manggalig na panlimbong nga gihimo niadto wa siya kalabutan. Kay siya mismo miingon man nga di na siya mosugot nga ang Smartmatic maupay gabiton sa sunod nga eleksyon tungod lagi kay limbungan kuno kini kanang ilang vote counting machine. Nahala, wa naman tay panahon higala. Hangtod ugma unsa man Birnis man dayron. Hangtod sa Lunes sa samantak na ni Gyapong istasyon kining inyong higala Chuchi Pipito uban sa akong partner si Hitler nga buutan. Manamilit me og abilin ang saad nga mubalik mi sa Lunes. Panghinaot me nga di na unta magkaputol-putol ang atong program sa mga niining simanaha murag naputol tag kausa naputol ta og unya kaganina naputol na sabta kay siaw-siaw na sab ang computer ba to o ang internet ba to dan hinaot nga si Batala magauban kanato kanunay og Hitler balikon ko unsa bay wa bay kay text nga dadawat niya unsa bay reaksyon unsa bay angayan natong pasalamatan ang atong mga naminaw karong buntaka. Yes, Sir Chuchi, aduna kita yung mga viewers no sab karon bisan sa nagka problema gamay ang ato computer, may restart lag kalit, no? So at pag resume nato aduna gyapon kita yung mga viewers, no? Ato kini pasalamatan karon labi na si Ma'am Dory ng atong manager kang Ruby nga Espina kang Sir Ronnie Roa labi na sab ka Ma'am Judith nga sayo pa kaayo nga mi view, no? Kang Batang Pinoy, kang Arnel, kang Ryan, kang Sir Helio, kang Sir Francis, kang Sir Bong nga Pipito, ug sa tanan pa nga nag-view karon nga adlaw. Salamat kay ninyong tanan. Okay, sa dili pa day ko mubiya, mga musta na sab ko kang Marian diha sa ang akong pinanggang igsoon diha sa Houston, Texas. Kumusta? Nalubong na ba si Jens, no? O niya, kumusta man ang inyong pagpangadye, no? Panghinaot ka lang midire, ang amo ragyong dahimo, mao ang pagampo sa nga malinaw ng pagpanaw ni Jens. Pauli nga to sa ayang magbubuhat sa kamot sa iyang magbubuhat. Ug ikaw sa diha yan, una nga kining tanan kabubuton sa atong makagagahom. Ug busa mag-ampo lang sad ni nga tagaan kag kandig-on sa kasing-kasing ug una dungagi lang ang imong pag-ampo nga malinaw ang pagpahuway ni Jens dito sa laing kalibutan. Kami sa kami dire ay imong mga igsoon, imong mga pagumangkon nga nagmahal kanimo, nagampo sab nga unta pipila ka adlaw gikan karon mubakasyon ka sab dire aron nga medyo magkauban na sabta din hinining atong pinanggang barangay sa Libertad o sa pinanggatang siyudad sa Orbo. Hangtod sa tanan pangumusta lang sabi ni Kakat no og sa iyang bana og ni Keljuk diha og sa uban pa natong mga kaigsuunan. Hangtod sa Lunes, salamat ug maayong buntag kaninyong tanan.